Ay, sa wakas ning abot na jud intaw nakang order guys, nga pila ni kaadlaw nga order, tulo na kaadlaw. Abi jud hog di na maabot. Nagtuo jud ko ni paglaom ba. Kay mo chat tapos tinugaya, ay mo text dugay kay mo reply. Unya mo tawag po ta ila pong patyon ang tawag nimo. Mutubag magali himala ra, grabe. Anak kumpat na ulain, padeliver na ulain kay di man jud na sila maminaw di ay. May gani karon kay ning abot intaw ginuulipaya na ho. Kalipay intawon ko ayo kay ning abot nagtuman untuon ako'y paglaom ay. Abi man ako di na matagad to kuan kay magtupa kuno sa kanang estrada dito lugar. May gali kay ning abot. Kun tawag-tawag nakaabot ra ori pud diri nang tawag-tawag na ho. Nakaabot ra siya kay pag-ingon na og nas overpass aw suki man pud nila ng pikas tindahan di ay. Suki nila. Kaya kinin tawon na guys nakita na susuba ang pagayag number kay gusto kong pa-deliver. Haluoy po guys siya pud usa di ay binaw ni kauban. Nakaro pag-abot ni mga customer timing pud ning abot siya. Mina lang nalipay po ko kay na. Wala jud ko naglaom guys. Kay order lang ta ko ugma ba. Kay tuglaom nga maabot siya. May gali kay naa. Salamat kayo. Mas bato-bato mo niya gamay guys. Mas bintahan niya gamay presyo guys. Salamat tan kay ning abot wa jud ko magdahom nga maabot pa ni guys. Ginoo salamat kaayo.